Well, very encouraging ang level of support sa ato ang mga tundok BTS sa ato ang mga supporters sa Team Saka kay makitaan man gyud nga kada rally daghan kayong moadto sa tanan ng mga rallies na ato ang gipahigayon. So kami pod ng mga miyembro sa Team Saka lipay gid kaayo mi og mas ganahan pag yun mi magtuyok-tuyok pohon sa mga remaining days sa ato ang campaign period. So na itong gayon o rally turn, energetic pagyapon si ato ni Jim Dara kay paguman sa rally, sayaw man dayon ka sa Facebook. Unsa may Yes. sekreto? Ay, ang sekreto lang yun ana, dili man gud ta pwedeng maluyag yun kay makita man gud nato ang kusgan kayong suporta sa ato mga supporters. So bisag kapoy ta physically pero tungod sa moral support sa ato ang mga supporters maganahan gyud ta kayo. So maningkamot yun ta anang partiya. Silbi progress. So ato ginang paningkamutan nga maka-invite tag daghang investors para ang ato ang ekonomiya mabuhi pod. So pinaagi ni ana daghang mga trabaho ang mahatag ug daghan pong mga gagmayng negosyante ang matabangan. So maoro gyud ni ato ang simple nga mensahe and hopefully sa Mayo 12, 2025 inyong suportahan ang tibuok Team Saka kay kami naningkamot man gyud mi. This is a team effort, dili lang usa nga amo ang gilabanan pero ang tibuok group kay kabalo man gyud mi nga kung magkahiusat ang tanan sa pagpalambo sa ato ang syudad wala gyud imposible sa ato ang mga tumong. So hopefully we will be able to gain your support. Aksyon! Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.